gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugba sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, niining adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan or pista ni San Francisco Javier, usa ka pari niya, murag 46 years old lang ni siya, namatay na ni siya, natao siya ni atong 1506, matay siya 1552. Nahimo ni siyang co-founder sa Jesuit community with St. Ignatius of Loyola. Niya nahimo ni siyang misyonero dinhi sa Africa, Asia, Asian countries, hangtod nga namatay siya dito sa island dool na sa China. Sa iyang edad nga bata pa kayo, 46, ug namatay na, pero nagbilin siya dako kayong nindot nga kalampusan dinhi sa simbahan. Labi na gyud nahimo ni siyang patron sa foreign missions sa atong simbahan, principal patron sa foreign missions. Uban kaniya atong iampo nga kitauntang tanan makahimo sa atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong kaugalingong mga kapasidad sa pagsangyaw niini. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagpaambit sa ilang mga grasya nga hinato, hinaut unta nga malig-on sa ilang pagtuo ug mas mahimong malambuon ang ilang kinabuhi. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bagong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod
kaniya ug maglipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog, hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga tawong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon, nalagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw, hangtod mawala na'y buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kinatumian sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabos kung magsangpit siya, ug ang gisakit diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya ubos ug kabos.
ang kinabuhi sa mga kabus, iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna gilipay si Hesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan, mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak, gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan, gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak, kinsa ang amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo, nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisulti ni Hesus mga igsoon nga nalipay siya nga gipadayag ang tinaguan sa Dios ngadtos mga walay kahibalo, niya iya sang giingon gililong sa mga may kahibalo o mga makinaadmanon, dili gid ni siya generic or murabag total opposition ba nga ang mga kaalam nga Dios nun ang kuan ragyod ang mga way kahibalo kana ra mga pobre, mga labing ubos maoy gipasabot ni ani niya kadtong mga professionals, mga naay mga gahom dinis kalibutan dili makaila niya. Ang sentro gyud sa meaning ni Hesus nining iyang pagsulti nga lilong sa Dios ang iyang kahibalo ngadtos mga maalamon o makinaadmanon. Kining mga klasihas tao mao ni ang nagsalig sa kaalam o sa gahom sa kinaadman sa kalibutan. Kanabang human, muranig the difference between human wisdom and divine wisdom. Kung ang tao gani nagsalig lang sa human wisdom, kanang gitawag na tog scientific nga kahibalo, maglisod gyud tag kahibaw sa tinaguan sa Dios, kanang iyang mga misteryo. Pero kung mo sugod na gani tao paubos niya adto na ta mosalig sa divine wisdom, mahibaw-an dayon nato ang mga tinaguan sa Dios.
Sama sa unang pagbasa, gisgutan diri nga ang sa Dios no ning kaalam kun mohari na si Kristo or ang Mesiyas, matud pa dili na sila magpinatyanay, mag-amigo na ang mga kaaway, magtipo na kuno pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, magdulog na ang nating kanding ug ang leopardo. Ana ba? Magsalo og pagkaon ang leon ug ang nating baka ug gagmayng bata ang magiya kanila. Pasabot, kanus aman dunay gyoy tinuod nga kalinaw, dunay panag sinabtanay, dili magsigig away sama nirong nahitabo sa mga nasod nga naggubat. Kanus aman magkahusay sama ning ato mga politicians karon. Pipila ka mga politicians nga nag-away, kanus aman ni sila magkahusa kung maminaw sila sa pulong sa Ginoo. Nya anha na ta makakita nga kini ang tawhana nga atong giaway representative gyapos Ginoo. Kini ang tawhana nga atong gidumtan do na di ay kalabutan sa atong kinabuhi. Sa mapananglit sa nagpa-counseling nako, kay iyang ikiha ang iyang mama kay wa mo bayad sa utang. Usa ka anak ni graduate nga ang mama mao'y nag-atiman, nagtabang og gasto, nag-working sa kuno to siya. Niya human karon naka-abroad na, niya ang iyang mama medyo kuan sa kwarta, kanang particular sa kwarta ba, sige pangutang niya. Niya wa man gyud kabayad, bisag naay nadawat nga mga kwarta iyang mama, wa man gyud mo bayad. Ang anak naglagot, ikasab-an iyang mama ug iya kunong ikiha kay wa kabayad sa utang. Nya ako day siyang gipahinumduman, kun wa pa ka mabdusa sa imong mama, wa pa ka iutong aron mataw. Nya pagkataw nimo wa sad ka atimanas imong mama, hangtod nga naka-eskwela ka, hangtod ni graduate ka, wa jud ka tabangis imong mama, maka-abroad ka, makatrabaho ka. Nya dugay kay siya nang nitubag kay garbo lagi, hangtod nga niingon gid siya bitaw paderno, nako bisan paghutdo nimo hatag ang imong tanang kinitaan sa imong mama nga material kanang kwarta, di na kabayad sa iyang pagbabdos o pagpanganak o pagpasuso nimo aron ka motubo. Ibutang ta lang imong mama karon dili na magmahal nimo, pero kadto lang ba, kadtong gutloa nga mao gitoy giagian nimo nga nahimo kang ingon ani karon. Kay guwap ato, wa man yun. Muna usahay maglisod ta. Pagkita ana, labi nagmusod na nato ang scientific. Parehagod aning uban karon, di ko motuo Ginoo kay di makita ang Ginoo. Di ko motuo nga naay langit, naay impierno kay way patay ni balik. Mga inana god, scientific man na. Pero kung magtan-aw ta nganong naay adlaw, nganong naay bituon, nganong naay bukid, naay dagat, nganong ni aning mga tanom nga motubo, na wa gyud atimanag tao, bisag magtan-aw lang ta sa atong lawas, nganong pagkatao nato ang buhok di adiri, nya mata ni adinhi, nganong ang mata wa gyud masaag diri sa loyo, nganong ang dunggan gatungod gyud na nga wa man untay gahimo ana. Moingon tang nature, pero kinsa may gamanid sa nature. Mosangko gitas pag-ingon, wa ko kahibaw, it's nature. Mo lagi di gyud mahitabo ang usa ka butang nga may kaing pagka-arrange nga wa gyud intellect, why designer nga nag-arrange ni ana, tungod na kay naay Ginoo. Nya inig ila na to nga naay Ginoo, makahibaw sad ta na kining atong isig katao gihimos Ginoo, gimahal sa Ginoo. Gilingian na imong tupad ing na gihigugma tika kay naa kay Ginoo. Bisan pagkusog kay na musuyok, bisan pagkusog kay ng mga bit, bisan pagkusog kay na manglibak, kusog kay na mamakak, bisag tapulan kay na,
naa na siya Ginoo. Ngano man kay gihimo ta nga image and likeness of God. Ang wisdom sa Ginoo, mga igsoon, anha nato makuha sa atong pagtuo o pagsunod sa iyang mga pulong. Muna si San Francisco Javier, sila si St. Ignatius of Loyola, sa dihang nang graduate na sila sa ilang mga kurso, usab ni sila sa mga top students sa ilang panahon, mga bright kaini sila sa theology, sa philosophy, ilang gigamit ang ilang scientific nga nakatunan dito sa classroom ngadto sa ilang pag-translate niini sa pagtudlo sa mga tao. Mao ni ang work of the mission to evangelize using the words of God. Mo nang daghan kaing nasod ang naadto ni San Francisco Javier, ug mao tingali hinungdan na gitawag ni siya principal patron for the foreign mission or sa mission of the church. Tungod kay gigamit niya ang iyang nakatunan nga scientific, iyang gigamit aron masangyaw niya ang God's wisdom. Pagtudlo og amahan namo, maghimaya ka Maria, mituo ako, pagbunyag sa mga wa pabunyagi. Matod pagod niya, iya kunong imbitaron unta ang mga pari nga uban nga nagsigil ang kunog padaghan sa ilang mga degrees, doctorate degrees. Iya unta kunong adtoon og iyang ingnon panggawas mo das inyong mga classroom, biyain ang inyong mga pag-doctorate diha to ay millions of people nga wap agani kadungog, wap agani kakat-on og pagpanguros, wap pagani kakat-on anang pangadsi sa maghimaya ka Maria. Karong panahon na daghan kay sa ato mga batan-on nga may kayo anang cellphone, hala kuto-kuto lang kamot bisag 3 anyos pa 5 anyos may na kay sa cellphone. Pero nay uban ang graduate na lag college, di lang gyapon ka maong mangadji sa Santos nga Rosario. Di gani kasag-o sa Hail Mary, Glory be, o kanana ang Hail Holy Queen, o kanang mituo ako. Di gani kasag-o ana, I believe in God, nga way tamdanan. Daghan kay kog nakuha mag-rosaryo ta, naay guide, Father. Nakuha? Katiguang na nimo tiwasono naman ka niya nangita lang yapong ka-guide pasabot wa magrosaryo kada adlaw ana mao na hinaut unta nga magpuyo ta subay gyud sa wisdom of God nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang atong nasod karon nang inahanglan gyud sa divine wisdom. Daghan na kay mga buangon sa atong nasod, mga officials o mga katawhan. Siging away, siging linibakay, siging pangita anang kwarta, wa na mangita og gugma, wa na mangita og kalinaw, wa na mangita pagpasayloay, wa na mangita sa katarong. Siging pamakak, siging pangilad, madinhi man sa simbahan o dihas gobyerno, luoy kay ta. Muna hinaot unta ang katarong atong palambuon ug mapuno unta tas kalinaw hangtod na gyud sa hangtod, mawa na ning panag-away. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon ngadto sa mga gagmayng bata o sa mga tawo mapaubsanon, gipakita sa Dios ang iyang presensya. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan ug mga kaparian, magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno manumbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug mga maayong panigingnan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag ug kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-amuma ug pagtagad sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga namatay diha sa pagtuong Kristohanon, makatagamtam sa kalipayng dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Langit nun og maluluyong Amahan, dawata kining among pagampo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangilin ni San Francisco Javier. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo, og nga magkugi kami pag abot nganha kanimo kuyog sa among mga igsuon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipod kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa
uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan hania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suonay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiig kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiig kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, kapanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and told me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Mag-ampo kita. O Dios, ang imong Eukaristiya, magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma, maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco Javier alang sa kaluwasan sa mga tao.
itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kung gamiton gid nato ang divine wisdom dili ang human or scientific wisdom or knowledge. Wala pa ko roy update sa atong mga slots ugma na lang pero padayon tagpalit kay divine wisdom sad ni nga ang mopalit og slots mo gasto og kwarta para sa Ginoo, para sa mga kabos, adto gyud padong sa iyang gingharian. So ang atong is BF Dag para sa kumbinto, tag 500 pesos per slot. Ako mong giauhag nga mopalit usa ka slot hangtod sa December 25 karong buwana. Tuiga. Unya ang atong CTUMM karong simanaha mopalit tag usa ka slot. Tag 100 pesos rani siya para atong itukod og mga balay. Unya ang ato sad nga kaning YouTube channel Padresiano Ubod suportahi sad ninyo kanunay kada adlaw mga 210 naman ni 1,000 ang atong subscribers kada adlaw like, view, like, share og subscribe. Nya ang atong income ani atong itabang gyapon sa mga kabos. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa